Children of God, mga anak sa Diyos. Kada August 5, gisaulog sa simbahan ang kapistahan sa dedication sa Basilica sa St. Mary Major dito sa Roma. Kini usa sa labing karaan nga basilika nga gipahinungod kang Birhen Maria ug nagpabilin nga usa sa upat kadagkong papal basilica sa Roma. Sumala sa karaan nga tradisyon sa ting-init sa tuig 352 AD. Adunay milagro nga nahitabo diin ang niebe nitunga sa Esquiline Hill sa Roma bisan ting-init nga bulan sa Agosto. Gihubad ni nila isip timaan sa langit alang sa pagtukod sa usa ka simbahan nga ipahinungod kang Maria. Ug human sa konseho sa Efeso o Council of Ephesus niadtong tuig 431 nga mipadayag kang Maria isip inahan sa Dios o sa technical term pa Theotokos. Labi pang gipadako o gipatahom ang maong basilika aron mahimong dakong timaan sa pagtuo sa simbahan. Mao nga daghang mga Santo Papa, mga pilgrims ang magampo sulod niini sa nagkalain-lain nga mga siglo. Tingali mangutana ta, Father, unsa may labot nato nga layo man ta sa Roma. Ang tubag simple ra gyud kaayo. Ang simbahan usa ka pamilya nga naglangkob sa tanang nasod ug katawhan. Kung nagsaulog ang simbahan sa Roma, kita usab nagpasalamat tungod kay ang atong pagtuo naghiusa kanato bisan pa nga layo ta. Sa ebanghelyo karong adlaw atong makita ang usa ka babaeng taga-Kanaan nga midangop kang Hesus aron mangayo og kaayuhan alang sa iyang anak nga gisakit sa daotang espiritu. Sa sinugdanan daw hilom si Jesus ug mura pagani og dili mo tubag sa iyang hangyo. Apan tungod sa iyang mapailubon ug lig-on nga pagtuo gidayeg siya ni Jesus ug gituman ang iyang gipangayo. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tinuod nga pagtuo dili dali mo talaw. Ang babae nga taga-Kanaan dili sakop sa katawhan nga mga Hudiyo. Sa pananaw sa daghan kaniadtong panahona, siya usa ka langyaw og dili apil sa pinili nga katawhan sa Dios. Apan bisan pa ni ana, wala siya napugngan sa pagduol kang Hesus. Wala usab siya nasuko sa hilom nga tubag sa Ginoo. Ang iyang pagtuo nagpabilin bisan lisod ang iyang nasinati. Wala jud siya nanalaw. Nagpadayon jud siya sa pagsurang-surang sa Ginoo. Mao nga nakaingon sa Jesus, "O woman, great is your faith." Matthew 15:28. Sa binisaya nga hubad, babaye pagkadako sa imong pagtuo. Wala gidayeg ni Jesus ang iyang kaliwatan o iyang kahintang sa kinabuhi. Ang iyang gidayeg mao ang kalig-on sa iyang pagtuo. Kini nagpakita ang Dios mutan-aw gyud sa kasing-kasing sa tao ug dili sa iyang gigikanan. Usay mobati kita nga daw hilom ang Dios sa atong mga pagampo. Tingali dugay ang atong gihulat nga tubag. Tingali adunay sakit o problema nga wala pa masulbad. Ang ebanghelyo nag-auhag nato nga magpadayon sa pagsalig bisan wala pa nato makita ang tubag sa atong mga pagampo. Ang pagkatalawan o pagkatalawits wala sa bokabularyo sa usa ka tawo nga naay dakong pagtuo. Mao nga ayaw gyud talaw-talaw tungod sa pagampo. Ayaw nang mahiubos dayon kung dili mahatag sa Ginoo ang atong gipangayo. Ang pagkamapailubon o sa katimaan sa lig-on nga pagtuo nga nagasalig ang Dios adunay hustong panahon alang sa tanan. Ang tinuod nga pagampo dili dali mo talaw. Ikaduhang punto, ang kaluwasan alang sa tanang katawhan. Ang panagtagbo ni Jesus og sa babae nga taga-Kanaan, usa ka dakong timailhan nga ang misyon sa Mesiyas dili lang alang sa usa ka nasod. Nagsugod ang ministry ni Jesus sa katawhang Israel tungod sa saad sa Dios ngadto sa mga patriarka.
Apan pinaagi sa maong hitabo, gipadayag nga ang pultahan sa grasya bukas usab alang sa tanang katawhan nga mutuo. Mao nga pangayo jud og kamuhatagan. Ang babaeng taga Kanaan wala muhunong sa pagpangayo, wala usab siya nangayo tungod kay entitled siya nga mangayo. Nangayo siya tungod kay nasayod siya ug convinced gayud siya nga si Jesus puno sa kaluoy. Nangayo siya tungod kay nasayod siya nga si Jesus manggihatagon. Nasayod siya tungod kay kabalo siya nga si Jesus maminaw sa kasing-kasing nga gikan sa usa ka kabos. Mausab kini ang paagi sa matag Kristiyanos sa matag pagduol sa Dios. Ang simbahan nagpadayon sa pagdala sa maayong balita ngadto sa tanang katawhan bisan asa sila nagpuyo. Walay nasod nga layo kaayo alang sa Dios. Wala po'y pinulungan nga dili masabtan sa iyang gugma. Ang gugma sa Dios kinahanglan ipaambit ngadto sa tanan nga nanginahanglan sa paglaom ug kaluwasan. Ang kaluwasan alang sa tanang katawhan. Story time. Sa mga buhat sa mga apostoles, adunay usa ka mahinungdanon kayo nga hitabo nga nagpakita nga ang misyon sa Christianity milapaw pa sa mga boundaries nga giset sa Jewish society. Gisugo sa balaang espiritu si Felipe aron moduol sa usa ka Ethiopian nga eunuch nga nagbasa sa sulat ni Propeta Isaías samtang nagbiyahe. Ang eunuch usa ka official sa royal court nga kasagaran gisaligan sa pagdumala sa bahandi o sa uban pa nga mga sensitibo nga katungdanan sa palasyo. Mao ni sila ang mga lalaki nga gikapon, maingon ta. Nganong gikapon man ni sila? Gikapon sila aron dili sila mahimong hulga sa naghari nga dynasty. Tungod kay nagtrabaho sila sa korte sa hari, kay kapon man sila dili makaminyo o makabaton og mga anak nga nagpasabot nga dili sila makatukod og karibal nga kaliwat o musulay sa pag-ilog sa trono. Misalig ang mga rulers sa mga eunuch nga motrabaho pag-ayo sulod sa mga lugar sa palasyo, including ang mga kwarto sa mga babae sa royal family nga walay risgo sa sexual nga mga binuhatan. Kay kapon man sila. Ug tungod nining mga estado sa mga eunuch sa unang panahon, daghan kanila ang dili hingpit nga madawat sa relihiyosong katilingban sa mga Hudiyo tungod sa ilang kahimtang. Mao nga sa dihang gisugo sa balaang espiritu si Felipe aron moduol sa usa ka eunuch nga taga Ethiopia nga nagbasa sa sulat ni Propeta Isaías samtang nagbiyahe. Gipasabot ni Felipe ang kahulugan sa kasulatan o gipaila kaniya nga si Jesus nabanhaw o mo'y iyang manluluwas. Sa dihang nakaabot sila sa tubig, ang eunuch miingon nga wala na'y babag aron siya mabunyagan. Gibunyagan dayon siya ni Felipe. Kini usa ka dako nga timailhan nga ang ebanghelyo dili lamang alang sa usa ka rasa o usa ka nasod. Ang unang simbahan misugod sa pag-abli sa pultahan ngadto sa tanang katawhan nga andam mutuo kang Kristo. From Jerusalem to the ends of the earth. Hangtod karon ang simbahan nagpadayon sa maong misyon. Children of God, mga anak sa Diyos, ang atong pagtuo dili sukdon sa atong gigikanan, kundili sa atong pagsalig sa Diyos. Ayaw pakawala sa paglaom kung daw hilom ang Ginoo. Padayon sa pagampo uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing. Ang Diyos nakadungog sa matag pagampo nga gikan sa tinuod nga pagtuo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya
sa maayong balita. Gikan dinhi sa Penang, nasod sa Malaysia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.